Maayong buntag, malipayong Sabado. Welcome back, Wing. Good morning sa inyo mga murag. Morning karon. Pag-abot na ko, murag lahiyang At least dating ko. para shade na mo nila. Normal. We need to smile. Bisag unsa pa ka lisod o kago ang panahon. So mag-smile gyud tani. Always. Bisag init ang panahon. Mas madyo ko rin, kaya naman kung pagisin ako sa Wing, nibalik ng isig kang camping mo. Wala ka nalatang camping mo. Siso kayo. Sige pasilong. Nasa stage firme, alangan mainit. Sige na sila panugo ba? Ayaw, may ringan ta nila nga sige panugo dito. Pero well, natay good news karon nga kabuntagon tungod kay naaihatag si Lovely nga good news di ay. Pero bago na ito sa ipapanginuklog si Awing, kaya wala man siya last time. Okay. Yes. Masa man yung natunan ito sa camping, Wing? Kabalo na ko muluto gitlog. Sa papel. Sa papel, ibutang og sa silupin. Okay. Mga kapaglaom niyata sa atong panginuklog nga gihimo ni Daryl diri. Nagaingon din ni. Ayaw kabalaka kung taas ba o dili ang imong posisyon sa imong trabaho. Kung dili kabalaki ang imong gibuhat nga mas labaw pa nga gitahas diha kanimo. Explain that. that. So, ni Anto, dili ko ka... Mag-iuban, labi na kaning mga private ba sa sundalo. Ako na ning una-una, gusto sila may general diretso. Hindi sila ganahan, sugo-sugo na. Sama atong sa camping, sugo-sugo lang ko. Master guide man ito. Master guide, sugo-sugo ko, wag papel da, ko sa tubig. Wala mong nana siya, yung anak, huwag na may aging friend. Oo ba? Master guide. Diretso So ako sa una, sige, di ko ganahan sa akong posisyon, ba ganahan ko sa ubos. Pero ako una lang dapat ato nga. Buhato na ko akong best dira para ang promotion mo lakag na ako dayon. So good news gyud na no nga ma-promote dayon ta. And another good news, ang atong Bible trivia nagabalik na ngayon mi og pasensya atong miaging Sabado because we have some technical problems, but however karon i-prepare na gyud ninyo ang inyong mga cellular phones ug i-dial na ang ato ang mga numbers na ka-flash sa inyong screen. Here is the first Bible trivia question. Who is Solomon's mother? Kinsa ang mama ni Solomon? Maugyod ni ba ang question last Sabat? Pero yeah, we understand daghan gid kaayo ang nagtawag. Pero we have some technical problems, but we expect nga karon makatawag na gid mo maka-answer na dayon mo sa ato ang question. That's right. To answer, you can dial the numbers flashing your screens right now. Okay? Dayon, gamitan po ninyo siya mga numero, mga kaigalaan para ipadala ang inyong mga panibaya sa mga tao nga inyong gihuna-una karong adlaw. Ug alang sa gusto mo tubag sa atong Bible trivia, palihog tawag lang mo. Dili lang mo text, kung dili mo tawag yun ta para mo answer sa atong Bible trivia question. Seleya na rin ha para mo cater para sa inyong pagtubag unya sa atong Bible trivia. Yes, mga kapaglaom, importante kay ang Hope Channel, labi na sa Hope Channel Cable, makita ta sa tibuok Pilipinas o labi na sa ato ang mga live streaming nga makita sa tibuok kalibutan. Sunod mo sa atong panibaya sa kabuntagon. Sakto gina siya, Wing, no? Actually, mga kapaglaom, late na tag-isa ka simana kung makita na dito sa Jensan, sa Davao, or abot man sa Visayas, sa Luzon. Late nag-isa ka episode. Ang atong episode karon, dili na siya makita, but next week pa, next Sabado pa. Anyway, ang importante, matuyok na to sa tibuok Pilipinas. Praise God, Ana Dar. Pat sa laing bahin, magpadayon gihapon ang atong paghatod og mga maayong balita. Sama unya sa Call It a Miracle, atong pagadunggo ng istorya ni Sian Oliver Moreno. Unya po, si Awing, ato siyang atangan kung asa na po siya gidala sa iyong mga tikang, yung mga lakang din sa atong syudad para sa iyong pagpangutan unya sa Bible Bits. Ug unya si Miss Laila adunay daghang dala nga good news alang sa atong maayong panlawas alang sa Health Bits. Unya mga kapaglaom, ang inyong giatangan kaayo nga harana sa kabuntagon. Aduna na usab midaghan nga mga bisita nga mohatag karon ning kabuntagon sa ilang mga nindot nga mga pulong o pinasahi nga mga alawitan. Kahibalo og kaalam atong pagahulmon kana from Pastor Samuel Galarpe, may tungod kang Ginoong Hesus. Unya sa Good Morning Pastor. Busa duyugi kami sa karong adlaw sa atong bagong episode ug mohatag kami bagong paglaom kami yung kanilang ang programa nga maghatag og kalipay gasa sa inyong kabuntagon kini ang Panibaya sa Kabuntagon.